Mga untag kamuti guys. Kamuti. Dami kay ni nga mga palanon sa maulan na kahaponon. Init. Saging. Oh, kamote. Bago nang Snack ta kahaponon. Lan kay atong kahaponon dire guys. Hindi na makaon. Ano ni sa buntag. Gabi ra ni natura ni nyaging gabi, hantud na buntag, hantud na gabi, hantud na buntag, hantud na gabi na lang pud karon. Ma, Ang uwan. kaya makapalit. Pwede di na makapatay ang panit. Makapatay ang mulay kaon. Ang kamuti. Atong kamuti kay medyo init lagi sa mga jacket, uban siya haon. Kahapon wala gid ko update kahapon sa akong vlog kay ang among kuryente dire nabuang hanggang sa burn out. Nga ang kamuti, laming kamuti mga zay, tanis ang kamuti. Wala ni pares nga ginamos kay wala ni ginamos. Pero kamuti ra ni among kaon. No? Di ka ni sa garden. Amo nang gi pamot ni dong sila tong ngayong hapon. Luto tag bihon with tinaps ug with cabbage. Mo ni among sudan sa panihapon. Naluto na day atong bihon mga zay. Sumara ni atong bihon among luto. Sumara na among sudan sa panihapon. Mga una ta guys. Kaura, tingin mo na ko. Bihon atong sudan. So bihon atong kaunon karon. Kay magkasiksik ta. Bihon na with tinaps. Tinap pa. Sudan sa mga person. Tinap pa. Oh, gil. Lumbang gira ba? sa babil guys, bugay daw ni kay. Tabalong awal ba? Itong bihons. Asa wala din dani? Nga ang sa itong bihon. Ay dani dani wala. Juro ba din na din man ang wala. Beautiful lagi ko karon dani. Likod ko. Nagdamit mag flashlight. Iyo, ako. Ang kadini. Dili man dili man. Lami katong bihon nga sa gulag tinaps. Lahi mo kada lagi din ang kwal. Ha, ko. Ito gadi na. Dili. Ati mikmik diba diri ang wala ti mikmik na? Magbali lagi Itong mo. tinapa kay nawala. Balikan utok. Tuo ba? Ang mga tuo yung kag wala. Basta naman ang ko tuo, di wala. Basta bihon kay pwede na siya mao ipanyapon. Pwede na dili magluto. Basta bihon ang sudan. Ah, saka paling ko naman. Ano kan? Ma. Ba't hindi ka nagluto? Ay, wala. Naman. Baca ka lang din mo. Wala ako tingin. Bunta istorya ba? Bunta yung din niya. Managing kaon ang mga person. Update sa among bihon. Nahurot among bihon. Ako. Nya among bahaw wala nahurot. Kay bihon ang ipastasan. Ano pangaon guys. So dire ko taman. Thank you for watching.